Gigi tay. Larga na tay. Ayun na, dili. Ha? Babaw. Ha? Babaw muna sa dimoy. Oh, sorry kitay kay uwa ko gaswito na gud. Ari di tay. Ayaw niya. Ari na, mo na ni. Ayun na, mayang na niya. Mo na ni tay. Ayun. Oh. Ah, okay. Aba. Ha? Hindi, magasaan mo. Oh, sa manday. Dito. Mayang na. Ha, kana sigad. Metro ko, metro. Oh, metro ka? Oo. Metro ko. Oh, na. Oh, okay. Ari ko tay. Ha? Ayaw niya, dili. Asa man tay? Nang liburan nang dili. Asa man tay? Nang dili. Asa man tay asa? Dili. Asa man tay? Dia. Tikang. Dari tay? Oh, dia. Dari tay? Ayaw niya na. Tuwad. Asa man dapat tay? Dia. Dari tay. Oh, ari di tay. Oh, dia. Ari di ay. Oh, Ari di ay. dia. Dari tay. Oh, ay wala na labot niya. Ha? Adi di mau dari tay? Wala labot dili. Asa man di. Wa ko mana dari tay. Good auto akong sakyan auto tay ba? Dia. Kani tay. Ayaw. Ha? Ayaw, na. Babaw. Agi tay, larga na tay. Ayaw. Asa man di tay? Ayaw. Adi di mau tay. Dili. Adi di mau. Sorry kita ya. Dili na mo. Sorry kita. Dia. Sorry kita. Sorry kita. Sige tay, larga na tay. Mo na di tay. Ayaw. Tarong. Taga. Ako taga kay. Sige kita ha. Kani tay. Ayaw niya babaw. Ge, larga na tay. Ha? Lubos. Asa man tay? Dia. Mo na ni tay. Okay, go mo na ni. Isbog ang tuwa. Oh, sige. Mataga ka din sa Oh, sige. Oh, sibog ko tay ha, sibog ko. Kani tay. Ha? Ayaw. Ha? Ayaw niya. Asa man ni tay? Samot nga, taga ka din. Ay, sis, tiso tay, sa kamar lisugi ko dita. Wag lisugi ko. Kari tay. Dili. Asa man ni tay? Samot niya. Dia, lagi dia. Dia. Sige tay. Ya. Sige. Oh, kana anak ra tay. Oh. Sige. Larga na tay. Sige, larga na. Kani. Okay, larga na tay. Larga na. Oh, larga na tagi. Gunit ha? Oh, sige. Sige tay. Ari ko tay. Mayang. Usab ni tay. Ayaw. Ati sa murag gisura dito eh. Gisura atong sakyan tay eh. Tay. Ari ko tay. Ayaw. Ari ko. Mayang ka. Mahayang dito tay. Oh, mutuwa ka. Oh, tay. Griti akong sungkod eh. Hiram ko rin tay. Hari. Ari ko sakay na tay. Samot. Samot na rin. Samot ka. Tuwad ka. Oh, dasang ko do. Di ko kasito butay ko. Kasito rin ba? Ako kasito bitay. Nge, ano rin? Ayaw. Sige tay. Larga na tay. Ayaw na, dili. Ha? Babaw. Ha? Babaw muna sa dimoy. Oh, sorry kitay kay uwa ko gaswito na gud. Ari di tay. Ayaw niya. Ari na, mo na ni. Mayang na niya. Mo na ni tay. Ayaw. Dito kita. Ha? Asa tay? Dia. Adi ari tay. Dari na tay. Taga ka na. Ya mo na ni tay. Mo na matadi. Kay larga tay. Taga ka na. Ha? Dari ko tay. Dari ko. Mayang. Dari ko. Mayang ka na. Dari ko. Okay. Ayaw. Ha? Di, magasaan mo. Ang sa manday. Dito. Mayang ka. Ha, kalau guru ko tay. Sakay laglayan eh. Ha? Sakay laglayan sikat kay. Sige, wag ko ana tay gud auto kong sakyan tay gud. Sorry ka tay. Bakla lang. Oh, sige tay, salamat ka tay. Magasaan mo. Oh, sige tay. Oh. Okay. Salamat ka tay. Dia. Oh, salamat ka tay. Ko kelaro ko tay gud. Kitay. Sige tay. Ko kelaro tay gud. Asa ka, nagkarsada. Yan na. Okay. Asa na ka? Metro. Metro? Oh. Kuan ka, hospital ba? Ito, ano na ka lang. Okay na ni. Ay. Kelaro gud. Metro ka, sa ito kung sakay, metro. Katra. Joke. Bragra.